Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Wa ko kawad yung paglaom nga ang panagway sa akong crush nga may akong gi-imagine sa novel nga akong gibasa nga katong gianggaan ko og Lloydie ako makita sa personal. Maong sa dihang nakita ako ikaw sa dihang ni drama ka sa carbon. Giisip ko katong answered prayer. Gidungog sa Ginoo ako pag-ampo nga makita ti ka sa personal. Ang akong man of my dreams. Kaniadto pa kini akong pagbati nimo sir. Kaniadto pati kang gimahal ug gipangandoy. I love you sir. Usa? Niyabag na ka? Oh, ingon ko anak kaya bag sir. Oh. Ang kuno nako na. Kaniadto pa bisan sa wa pati ka makita. Bisan sa imagination lang nako ti ka makita. Love na baya ti ka. Oh, uy, Samot na ron niya ni anak ka sa akong atubangan. Gusto na ha? Uy, ay lagkasuko god. Pasaysay ka nako nganong nahimo ko nimong stalker, kung nganong gisunod-sunuran nako imong kinabuhi so kati ka makita sa personal, tuni drama ka sa carbon, unya konsultihan ka. Suko sab ka. Asa man jud ko mo lugar ani sir? Balik na. Balik na sa iyong trabaho. Sige na. Basta mao na to sir ha. Ang gituhuan nimong dako kaayo na kung saba nga maong pagbabag sa imong kasal. Wa gyud to nako tuyo ah. Sulagma lang gyud to. Kay susama man gud magpangan og haircut atong uyab ni T. Elvira, katong salbahis kaayo. Pero ang tinuod sab gyud di ay sir, mas gwapo ka pa di atong diri ka oy. Kabugason og naong adto. Oh, Bitaw sir, parehas sing day mo og naong kung mag side view. Apan sos, layo ara day ninyo og naong sir oy. Kay artista ka man good, pero katong uyab ni T. Elvira nga pagka-direct, butangiro man to. lakaw na sa iyong trabaho. Sige na. Sir, pwedeng mahibaw kong daan kung hatid kanus ako maimpas akong utang nimo? Unsa? Di ba nga mo serbisyo man ko nimo? Magpaulipon man ko nimo tungod sa saha nga wala ko tuyo ah. Kanus man ni mahuman. Hangtod sa akong gusto. Ha? Ay, Carla. Kawa pag yun di ay si. Wa pa'y siguro imong kinabuhi din ni aning baya. Ay. Nituo ba ka to si Derek sa akong gipanulti niya, no? Lord, gituman man tuod nimo akong pangandoy nga makita ako ang lalaki sa akong imahinasyon ba. Apan dili ang karakter ining Derek nga akong ikauban karon, maldito man kay ni oy. Wa gyud maliwat siyang hitsura iyang batasan. Di ra ba gyud magpanuko sa pagpasakit nako? Buot na lang mo patay nako. Ingon ani day ning mga lalaki ngadto na mo mga babae, Lord. Sugtal ako na car. Kung sugton ko ni mo day, di ka na ko patindahon og ukay. Himuon na ti kag Rainas parimay. Ngano to? Anong kalit lang ni Santop sa kung una si Dinsyo? Dekar. Oh, Dekar. Oh, ako, Carla. Oy, ano ni? Bay Tisyo! Hoy, buhay ko, magkakusog mga hawak ka magod. Buhay ko, bay! Dekar. Manok mo ka magod. Tumod. Oh, Ah. da, huwasan ka na. Dahil cars imong mata. Ako ni oy, si Istoy. Bestoy? Oh, ako taon ni. Mangunay ka man, bay. Ako pa ang may atiman mo si mong kahubog niya. Una yun pa ko ni mo. Bay! Nagdamgo lang ko ni Dekar la bay. Ha? Damgo nga way katumanan. Ingon ka mang way katumanan, ha? Liman mo ng unang gabi na kuno sa among kasal. Nag-love making na kuno mi. Karon, sa pagmata na ko,
Ikaw man ako gika-love making? Simba ko ka diha, oy. Oy, bay, ingon ani lang tuod ko, bay. Apan, wa ko'y planong makig-fencings ni mo, oy. Ha? Labaw na ko no? Ah. Law magud ato. Di man ako matug kay imong panghupaw, bay Densyo. Noon sa nagkakaroon si Carla uban atong gwapong artista ba istoy? Ayaw ka bala ka, bay Densyo. Layo ta sa kung hunahuna nga. Panamas-tamasan tos day Carla nimo at tutawhana, oy. Bay, Layo na kayo nas tinuod, bay. Nga, mupatol tong maong gwapong artista sa imong day Carla. bay istoy. Oh, panghupaw na sab. Di mahimo bay. Nagrigor gyud akong nahuna nga tuwa si Carla sa kabut atong tuwana. Mangita gyud paagi ba istoy. Nga matultulan og makuha ko si Carla gikan atong tuwana. Delvi. Masuya kiko bagunaon ng day Carla karon oy. Nakilig ko. Ay! Kaya nga naman, Angela. Nabala ka man gani ko dire. Ikaw Ay, sudi kyo ka babalaka, Delvi. Kay mo'y kalipay sa itong mabayhana. Nga ikaw ba niya yung ultimate crush? Kani adto pag din niyang gipangandoy nga bisan makita na lang niya magakos niya mahagkan okay na siya. Apan karon iya nakikikauban sa kabubong. Ay! Magkasuya gid oy. Pero wa kita mahibaw kung unsa gyud ang plano nitong lalaki kang Carla, Angela. Uy, ay na nagproblema ha, Delvi. Nagkasulti na biya mo si Day Carla. Ug matud pa nimo nga miingon si Day Carla nga okay na siya, di ba? Pero kalit nga naputol ang among panagsulti, Angela. Da. Na di maputol ang nagunsa na to. Hilabtan na to. Lain ka magsulti mo. Naghilabtan siya. O di ba nahotan na itong load? Kanus amaga siya mo tawag pagbalik. Di ba giludan to siya? Oh, ha? Ay, ato lang paabuto ko sa mo tawag balik. Uy, maghuwat ha. Ma'am kay Pong ni Carla, nga siya lang mo kuntang nato. Dali. Ano may luna ka? Gayt atong number nga iyang gigamit, bi. Ha? Kung magpanuko ka pagtawag sa maong numero, nga katapos ang gigamit ni Carla, pagpahibaw nato, sa iyang kahimtang, bibi. Ako itawag, bi. Bro, mapaulin ako sa kong apartment, ha? Ayaw sa akong biyahe, bro. Uy, kuyo. Sabi nga ka na ako. Saan pala yun? Mahadlo kang Carla? Mahadlok ba? O kumadlok ka na niya, no? Si Hart ang akong gikadlokan. Ha? May man ang mahibaw si Hart ba nga? Kung niya anang bayhana din niasag ka. Naglaon pa gid kang hard, bro. Ha? Kung sibot mo ipasabot, bro. Nga pirti na masukuad doon mo. Paminon ako. Di na tumauli ano, ibig ko sabi, buhato ni mo, nagpauli ado. Bro, Ay, kadok, din ka. Hindi ka unsaon. Ulis ko sa apartment ako. O, di ba ka? May mga recordings pa biya ako nga tungahon karon. O, tod, naka-open na biya kong sulti sa among drama production manager. Bayan sa among plano nga pagsuon sa radyo. ha? Dili ba mato ni mo magkausa nga willing ka nang musuod sa among drama production center? Bro, Oh, saman. Nausab sa una ni mo? Bro, dili ka maka-move on sa nitabo ni mo. Kung mapagapos ka sa imong mga kapakyasan, move on. Hatagig lingaw ang imong kagalingon. Malingaw ka sa pagtrabaho sa radyo. Malingaw ka. Kay may mga recordings ka na niya. Ay mong trabaho na lang niya ang mutabang nimo aron makalimot ka sa sakit ka nitabo nimo. Ninyo ni Hart. Dili kay patulan nimo imong kalagot ang babayhana. Kanang imong gidaa dinhi. Papauli na sila. Buhi na. Bro Alden. Nakaluto na ko, sir. Nakaluto na ko ato imong giingon nako nga ipaluto katong pork steak. Oo ba? Kumao ka sa dayang muluto, no? Aw, kamao man ko gamay ana, sir. Kay sawa pa ko sa ligi ni Ti Elvira siyang ukay-ukayan sa carbon. Ako may tigluto siyang pagkaon. Nakauyon ka day sa akong linutoan, sir. Kaon ako. Ah, sige, sir. Hukaran na tika. O guman mo andam sa upagkaon. Palayo. Ha? Ayaw patbang nako kay mawa ang kalami sa imong niluto kung makakita ko ng dagway mo. Ah, grabe ha.
Mura man og gihiwa ang akong kasing-kasing atong pagkasulti ha, sir. Lihok na. Kadaghan man imong sulti diha. Mag-shower lang ko kadali ha. Dahil mukaon ako. Diya, samot na nakabati ng naong mo. Nakita niya ang paghiwi nako niya. Isamot ko nung kabati akong naong. Suswa lang nimo mahibaw sir. Nga parehas rata oy. Naong le diferensya na to. Parehas ratang tao. May mata, may ilong, may tugan, may kamot, may tiil. May kasing-kasing nga masakitan. Pwede lang ako pagkaon. O lagi oy! Hain marunag siya ok. Nakakita ka gihapon dahil siya nga wa man ko mag-andam sa iyang pagkaon. Ang amaw eh. Bugat kay tiil nga ni paingon sa kusina. Ni samot biya kabati ang naong nga murag kontra gusto nga ni sugot sa akong gisugo niya. Pahala ka na. Mag-antos ka, Carla. Paantoson ti kag maayo. Saba diha, oy. Atip si kang bayuta ka O da. hanggaw ni kasultihan di ay. Istoy bukatoy. Daot kang dagko. Ikaw mo sa kagtambok. Nya, bayot mo ko. Oh, Bayot mo ko, oh, ikaw bayot. tambok ka, tambok Ikaw, ka. ikaw bayot. Daot mo ka. Hindi, ikaw, daot ka. Bayot ka. Bayot ka. Dili. Istoy bukatoy ka. Ikaw. Giyatagan ko na LV sa cellphone number nga gigamit ni Carla pagtawag di na LV. Onya. Ah. Onya. Ano tingog? Tawagan na nimo yun. Tuna. Ha? Ay palabig sulti. Tawagan na nimo. Ay palabig sulti. Mabalik-balik na. Wa pa! Kay mo sulting day LV nga tumano na mo ang nyo ni Carla istoy bukatoy. Nga siya lang mo kontak na mo. Bahin siyang kahimtang istoy bukatoy. O kung magdugay-dugay pa gani nga dili mo kontak si Day Carla. O naunsa na siya. Ay, ako nag isang tawagan ning numero ha. O excited kay ko istoy bukatoy. Kay imagine may cellphone number na ko atong gwapong artista itoy bukatoy. Ha? Ana itoy. Nakasiguro di kang sakit ng artista nga ni Dagi ti Day Carla. O kinsa pa nilain itoy bukatoy. Nga mo iyang kuyog itoy bukatoy. Ay, taga-isip ta ng miduha Angel be. Unsa? Bayot sige lagi ka. Dili, Bayot sige oy. ka na utak ka na interes mo kas numero atong gwapong kidnapper ni Day Carla. Ay, Bayot dili, ka. dili, oy. Ako nang ihatag ni Baidencio. Ano maulian to? Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!